Oh, batang line this boy! Nagkarera ta! Salamat. Sige, wait. Ha? Pwede ka naman nakontinukan sa camera, tanga. Ha? Tan, di ko sa'yo. Di ko sa'yo maabot ito daw. Tutulog malmalim. So, tatakay. Di ko sabi kina Adam. Pamartakam! Tinapon eh. Pinisupot ko ta cellphone ko. Malabo. Oo, nakasupot na eh. Diyan. Tara, magtit Adam. Try! Ang magtit tao tira mo. Nagkaranap ka tara, ignawin ka. Hindi ubing kami kawan na. Hindi ubing kami ako nagtutudot din ako kan. Nagtutudot kay nagdigdigos kami tintingan kanal no ka. Nagdatingan kanal na asta. Tapos ang atandam. Ha? Si. Pwede ka naman nakotino ka sa camera tanga. Ha? Nakotino ka. Ha? Pag na lang. Ayun ako maatam na eh. Ha? Ayun ako. Sino eh? Bubo. Ha? Adama ijilikod balay. Saan dyan eh? Ha? Padigos. Adama ijilikod balay. Makasun ay. Padigos kami dyan ako. Shower. Oh, makidigos ka ba eh? Wala. Wala. Sige, wait. Ito. Mga pinpindot ate ko ana eh. Ha? Narad. Magdigos tayo. Dan yan, digos yan. Ay, digos ko ni adik ko na po. Adam! Hindi pa edik ka na. Ha? Kanal. Oh, man, digosain! Digosain. Wala pa ni sa kasupot cellphone ko na eh. Ha? Tulungan mo na, Adam. Ay, kaya na. Tan, sumurtak. Nagbalog ta. Eh. Tan. Batikan, nakita motor. Bye-bye. Ay, dito, galing. Nantaman ton, aja ton motor ko sa rin, Tan. Sige, bye. Agisasok. Ay, Diyos kami kinyung sinapaw. Naglami, guys. Hey, ginaan ka, ano ka, guys? Lahat? Ha? Nakoti lang. Nakoti lang ya. Nagmalmalim nga tubo daw. Kasi may ata. Basta lang. Lahat? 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 Lahat pipe. Sublim, saan na motor ko? Kaplatan tayo motor mate. Apa kata sila galis ko tak gayam. Oh, batang line this boy. Nagkarera ta. Salamat agad. Magalit sa sinilas ko. Gadam. Maalang siyang pangko.
Lalalag subli kinaubing ko ato. Kasi kami dubing kami. Makapahingal. Tapay lang. Center mo. Ay, motor ko to sa rekapo. Ha? Tapi na sabi ng boy. Gamadam. Taray tayo. Surutin ka? Ay, susay, kami lang. Kaya, tanong na lamlam i-ice. Ilang isa? Tanong na lamlam i-ice. Ayoko na. Angat level lang? Ikat mo ton? Hindi, may kakot. Sika? Saktot kami katin. Antay? Nagwe ang suda. Boy. Tan. Ah, nada niyo dyan dito kutlaw. Ay! Kutsi ka. Sige, bye-bye. Bye-bye. Isa lang. Ay, yun ka. Madang isang ka. Ha? Pagputong bata, Adam. Oops. Pagpunta ka lang tayo. Pagpunta. Tumba, oh. Tay? Tumbo ka lang. Tumbo na lang. Nakasubot ako rin sa. Oh. Nakasuko. Oh boy. Hold days. Siguro tumakas na yan. Saan? Ay, saan ka puti tabay? Puti rin tayo, ma'am. Labis. Talay ka niya na eh. Hindi na ko tayo. Ako tila di naman natay. Labas ko dyan lang sa dito loob. Yan. Ay, ulan. Pagsakto tayo.